Gipangandaman na sa DSWD Region 9 ang pag-atubang sa kalamidad nga La Nina nga posibleng masinati sa Zamboanga Peninsula sa mga mosunod nga bulan. Dugang detalye sa report ni Efren Mamak. Andam na matud pa ang Department of Social Welfare and Development kon DSWD Region 9 sa pag-atubang sa umaabot nga La Nina nga posibleng masinati sa Zamboanga Peninsula karong bulan sa Hunyo. Usa sa mga pagpangandam mao ang paghanay sa mga gikinahanglan nga quick response team nga responsable sa data gathering o profiling sa mga posibleng biktima sa mga pagbaha. Sila yung magbibigay ng manpower support, and at the same time, sila din po yung i-deploy natin to assist in gathering the data, lalo-lalo na kung may mga reports of flooding incidents. Gawas sa mga hygiene kit, sleeping kit ug modular tents, giandam na sab sa buhatan ang family food packs. Gani ana sa 37,000 ka mga family food packs na ang nahimutang sa 37 ka mga local government units sa Region 9. And we also ensure na yung expiration date mas malayo siya doon sa expected date na kailan siya ibibigay. Tapos hindi din siya prone to spoilage, hindi rin siya prone to moist. Sumala sa Pag-asa Zamboanga City, posibleng masinati ang La Nina sa Hunyo o kaha sa Hulyo. Kauban si Sim Romero sa kamera. Ako si Efren Mamak para sa One Mindanao.